Kung nagsunod mo sa atong mga social media, kanang mga gipang post karon, YouTube, Facebook, TikTok ug uban pa, makita nato ang mga panghitabo sa atong palibot. Pasalamat tas mga vloggers, no, nga nagsige og padangat mahitabo karong minutuha, few minutes after, ma-post na. Tinuod naa say mga fake news, pero naa say daghan nga tinuod nga balita. Usas tinuod nga balita nga didto sa Amerika, sa labi na sa California counties, grabe ang sunog. Hectares, thousand of hectares ang mga nangasunog. Mga balay sa mga inilang mga tao, mga VIPs, mga inila o mga dato kayo, mga celebrities sa Hollywood. Ang mga ilang mga balay nangasunog ug naa pa gyuy uban nga mga tao nangamatay. Niangkon ang mga nag-atiman sa ilang nasod nga galisod gyud sila og alkontras kayo. Galisod sila kontrol sa ka-high-tech nila, sa kadato kuno nila, sa kadaghan sa ilang mga kahimanan, aning mga emergency, labi na mga fire trucks, hasta gani kana mga eroplano, mga helicopter, magdaan ang para patay sa sunog, di nila makaya. Ana. Unsa man ay pasabot? Helpless ang tao. Lingyay mong tupad ina masunog ra ng inyong balay. Ano ba? Na masunog ra sad. Di mo ila eh. Dato, sikat, sunog ra. Sunog ra gyud. Ako gani, believe kay ko sa Amerika kay kanang ilang 911 mao sa gisunod diha ni nila sa Davao 911 katong dito ko gatoko nya dihay giatake. Why 3 minutes naa na ang medics? Grabe kayo nya magkuyog dayon ang ambulance ug ang bumbero. Sa ato pa, ready. Why 3 minutes? Abot dayon, nigtawag, kamao naman sa kay sila dito mo kontak, igtawag kita dinhi, tawag ta 30 minutes una pa moabot bumbero. Diya pa ganito kausa sunog dinhi sa ato nga ang fire station aras atbang sa kalsada, ang nasunog diri sa Tabuk wa katabang kay ang fire truck giduot pa kay di mo andar. Pero ila dito, so usa lang katawag, naa nas palibot. Ug ang pangutana, nganong wa man nila matabang samtang gamay pa ang sunog? Helpless gyud ang tao, powerless kung moabot na ang kaning gitawag natog mga natural catastrophes. Lain sad nga anggulo nga makalipay kaayo ang rally nga gipasiugdahan sa Iglesia ni Cristo, INC. Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tan-awon, bana-bana mga 10 million ang nagrally whole Philippines, mga 13 areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, grandstand sa Manila. Partigyong daghanang tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles or color. Nya di ka kabati nga di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog kanang nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nag Nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons, kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan nga katilingbanon, nag-atake sa mga depekto sa katilingban, dili sa depekto sa tao. Ningon jud ko, congratulations INC. Kay mao gyud niya muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong na ning pagkabahin-bahin, panag-away, naa man sa Bible tanan. Pasabot, kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos Ginoo, dili unta ta magpadala unsay gusto sa tao. Giko no be, lingay mong tupad, ingna naay kalinaw sa inyong balay. Nagkahiusa mo sa inyo. Wa mo magsigig away. Og mao na siya ang nahitabo sa atong unang pagbasa, gibutang diri, "O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya?" Importante man gud kitas Ginoo. Ubos tas mga anghel, kay mga anghel di man mamatay, ang mga anghel all knowing man na sila. Kita mamatay, dili sad ta masayod sa tanang butang. Pero ngano man, unsa ba gayud ang tao, Ginoo, nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gitagaan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari. Naa gud tay mga gingharian. Karon nag-anam gyud kadaghan atong gingharian. 100 pila na kanasod sa tibuok kalibutan, mga 170 kapin bana, wa ko kibaw. Kada nasod naay gingharian. Sa sud sa nasod naa say mga gingharian sa mga politicians o sa mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ang gahatag day ani ang Ginoo, kay kung kita lang, helpless man ta. Gitagaan tas Ginoo. Unya og gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Ang naghimo sa tanan ang Ginoo, pero iyang gihatagan kita og katungod nga kitay magbuot sa tanang butang, unsay atong buhaton. Mao na karon naatay mga hari nga nagbuhat og mga armas igugubat. Naa say pikas nagbuhat og mga nuclear weapons, naa say nagbuhat og mga internet, naay nagbuhat og mga space shuttles nga mangadto naglaing planeta. Pero kining mga kahimanan nga ilang gigamit, kining tanan nga atong gihimo, pulos man ni hinatag sa Ginoo, gi-entrust lang ni nato. Pero ang bottom line, ayaw supak-supak sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa tanan, nga maoy naghatag nimo nato sa gahom. Musugod na gani ang usa ka leader sa pagbuhat nga dili na haom sa gustos Ginoo, mao na na giyawaan na ta. Unya makasud ra ba gyud ang yawa di ay sa tao? Ang yawa ba? Makasud oy. Haron ang atong pagkahari mahimong yawanon, ang atong pag-atiman sa mga butang sa kalibutan mahimong yawanon. Gi-highlight po na sa social media nga before di ay naay sunog ang Amerika, dunay gathering sa katong gitawag nila sa to Global Awards o Globe, Golden Globe o Golden Award, Golden Globe Awards. Og didto ang ilang host, gwapa ra ba to, sexy, may kaayong musulti, iyang gi bugal-bugalan ang Ginoo nga matod pa niya ang Ginoo kuno Jesus ba to nga maoy king or creator of the universe. Wa kunoy iyang mansion, zero mansion. Mao nang iyang gibugal-bugalan, iyang gikataw-an og niingon siya, "No surprise in this godless place." O di sikat dinhi si Kristo, kita mao'y sikat dinhi. Nya iya pag yung gisuloban og mitre ang iyang ulo, mura siyag Santo Papa, mura siyag obispo, nagda siyag sungkod og iyang gibugal-bugalan ang Santo Papa. Ana, naana sa social media. Kadto sang katong Olympics didto sa dintong Olimpika nga gibugal-bugalan pod ang atong Last Supper. Simbahan gyapoy giatake. Ginoo gyapoy giatake. Nya few days lang after, 2 days ba to? After sa ilang gathering, sugo dayon kanang ilang wildfire didto. Silot ba nas Ginoo? Nay nangutana nako, silot ba? Unsa man yung tanaw? Silot dili? Oy. Gisilotan? Matod pa ni Kristo, wa ko moanhi aron paghukom or pagsilot, nianhi ko aron pagluwas. I came to save, not to condemn the world, but to save the world. Mao nang unsa may nahitabo, nganong naingon ani man ni daghan man kayong mga catastrophes kaning ato sa dinhi sa Pilipinas, halabaha, siging landslide ana? Ngano man na? Gisilutan ta kay sige nag-away atong mga leaders, labi na sa government leaders, ang mga top officials nato kasige nag-away. Gisilutan ta sa Ginoo? Wala. Apan epekto ni sa atong pagsalikway sa Ginoo nga maoy nagmahal nato. Matud pa diri sa unang pagbasa, maoy nag-atiman nato, maoy nagsupply nato sa gahom og sa gingharian dinhi sa kalibutan, atong gisalikway, atong giinsulto. And matod pa ni Kristo, if you are not no, you are yes. If you are not yes, you are no. Why middle ground between God and Satan? If we are not with God, we are with Satan. And if we are with Satan, we are not with God. Dili pwedeng sagulo na ang Ginoo ug ang yawa. Lingi ay mong tupad. Naa sa karon? Yawa, Ginoo. Ana. Unya kung ato nang i-reject, godless, matod pa didto, godless place, godless nation, or unsa ba di ato itawag. Naa pa nay gibutang social media nga naay nagdala og kanang placard, nagsulob og puwa, babae og lalaki. Amot og di ba ka to kuan lang, AI or duwa las computer sa mga buangon sad? Tinuod ba katong tao nga naglakaw sa kalsada sila nga nagdag placard nga niingon sa to, Jesus ba to? Jesus, get out from California. Ay, nagutang ba, babae lalaki, get out from California, or unsa to gibutang dito, basta gihingin lang lagi si Jesus ana. Kadto sa pagkalusno sa kaning Twin Towers, naa sa to'y sulti-sulti nga naa day kuno'y marka dito nga nag-ingon dito sa Twin Towers sa ubos nga "God has no business here," kay business trade center man to, but "God has no business here." Oh, lusno bitaw, mura rag kandila nga na kuan na upos. Ang kining nahitabo nga kasakit sa kalibutan, mga igsoon, dili ni silot sa Ginoo, epekto sa atong pag-welcome sa yawa. Kay kung atong i-reject ang Ginoo pinaagi sa atong sala, atong gi-welcome ang yawa. Unya kay ang nature sa yawa, ang batasan sa yawa, destroyer man na siya sa creation of God. God created everything. Satan wants to destroy everything because that is his way. Iyan ang paagi sa pagpakig-away sa Yawa sa Ginoo. Iya ginang gub-on, dagmalan ang hinimo sa Ginoo. Nya kung ato siyang i-welcome, unsa may buhatos yawa, dagmalan kita. Nya ningon ang katong nag-text nako, "Nya Father, maapil day ang mga buutan." Oh, nay di maapil og naa ka diha. Ni amtas kalibutan, apil man ganis Kristo kalansang sa cross. Kani bunga man ni sa pag-welcome si Yawa, nalansang si Kristo sa cross. Apil magis Maria na wag tangag anak. Bunga mangyapon tong kasakit ni Maria sa pipila ka mga tao nga mo-welcome sa Yawa, kadto mga high priest, kadto mga Pharisees, scribes, mga Jews nga nagkontra ni Kristo. Ni welcome man to si Yawa. 14 taong sakitas gibati ni Maria. Apil. Pero kay naapil man ta, ato na lang sa giyong paningkamutan nga i-welcome nato ang Ginoo. Kay kung ang yawa i-welcome nato, gub-on tas yawa, kanang dauton ta, dagmalan tas yawa. Kung i-welcome sa natong Ginoo, bisan ang giguba sa yawa, ayuhon sa Ginoo. Mo na nitabo sa atong ebanghelyo karon. Unsa may nitabo? Naay taong giyawaan, giingnan ras Ginoo, "Pahawa diha, yawa." Sibating yawa, siyagit gong yawa sa kahadlok. Oh. Giling niya imong tupad. Ingna, "Papahawaan na ng yawa diha nimo. Papahawaan na." Kanang imong kadaw nga di gani ka mo palit bisag slot, nya sige jud kag paningil anang imong utang, unsa man na? Yawa na o Ginoo? Ilisi na pagkamanggihatagon. Ilisi na sa imong pagsigig donate dinhi simbahan. Oh. Di sa inyong silingan, donate diha. Na nasa ni text na ako, "Father, palihog og share ani, pero ayaw lang nganli ako ngan og ang lugar." Nagtrabaho siya, nganlan lang nako ang sitwasyon. OFW, domestic helper. Grabe ang iyang amo ka istrikto. Grabe gyud. Mura kuno siya naas impierno. Ampo siya sa Ginoo, "Ginoo, taon balhina ko dire." Mo to ni post siya sa kuan, post siya sa kanang application online. Daghan ko nung nitawag niya. Sus, pagkahibaw siyang amo, chargean man sag mahal kaayo, una pa siya i change ba? Oh, buhian. Di man ka-afford sa kadaghan kunos niya aksyog tawag niya, ikahibaw pilay ilang bayronon para siya ma-hire. Mo atras, sige lang sa kuno siya hila. Hangtod nakadungog kuno siya sa ato dinhing mga slot-slot. Ni siya mo palit ko. Palit kog slot. Pero wa ni siya naminaw man ko nimo, Father, niingon man ka o mo palit mo, ayaw paghandom nga tagaan sad mo in return. Ingon siya, mo palit ko. Mao ra gid ni ang akong kuan, Lord, pagpakita nga kigsuod ko nimo. Nipalit ko no siya. Pila pila to? Basta mga 500 naman tingin ito, o duha ka slot, o sa ka slot ito, lima ka slot di, og tag 100. Pag human niya palit, matod pa niya, sa wa gyud dangati, Pader, kay niabot man gyud to mga tuig kapin sige siya antos. Wa gyud dangati og pila lang ka adlaw na adayoy nitawag nako nga gusto mo hire. Pag sulti niya nga mao ni bayronon, gibayran gidayon. Og karon kuyog na siya aning maong employer. Magsige pa kunog adto-adto lain-laing lugar sa nasod, lain-laing nasod, sige sa siya kuyog. Ingon din siya, "Kanindot di ay, Father, no, kung ato yung unahon ang Ginoo." Nako, unya, nipalit pa kag slot. Wa naman ni text og balik. Basig nalingaw na sa to. O kana di ta palipat ana, di ba? Padayon na ang generosity. Sige mog away sa imong asawa, away mo sa imong bana, naayawa ni sod ninyo. Ngano man, garbo. Ako gi masunod, ako gi maguna, ako gi tagdon, ako gi sundon. Ayaw. Ilisi nag humility. Ilisi nag. Pag-antos. Dawata, pasaylua, antusa. Mag-anam din nagkanindot. O na, yampo nato nga kining mga panghitabo sa kalibutan, ang mga bati nga hinimo sa yawa, mawagtang unta pinaagi sa atong pagbalik ngadto sa Ginoo. Dawato natong Ginoo, sundo nato ang tinuod nga hari nga mao si Hesus. Matud pas unang pagbasa, ang nakatuman niini nga tao way lain kung dili si Hesus. Balik ta ni Hesus. Kaning atong salmo nga nag-ingon, "Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat," apil ta ani. Pero ang tinuod gyud natong model nga anak mao si Kristo. Nya hingin lang nato ang yawa. Nya kini sang mga pagpadayag sa atong mga Diyosnong panginahanglan og pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsuon sa Iglesia ni Cristo nga kining rally karon diin ilang gipadayag ang ilang mga pangandoy nga Diyosnon, ato unta ning buhaton, dili nato ihilom ba. Matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan. Ug para nako, natuman ni sa Iglesia ni Kristo, gipakita nila sa tibuok kalibutan karon, the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti, "Hunongo na nato ang away, hunongo na nato ang korupsyon, hunongo na nato kining pag-iya-iyahay, unahon nato ang katilingban, unahon nato ang kapayapaan ug pagkakaisa." Mao man ni ang suga unta nga magdanag nato isip nasod, gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanang ni apil. Congratulations sa tanan nga ni appreciate niining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal.